Kining pag-ingon nga gitipigan ni Maria ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing, lahi sad ni sa kanang magdumot or kanang maghambin taog mga kahiubos. Ang usas mga kahulugan niini nga gi-istorya, gi-process ni Mama Mary ang mga bati niyang pagbati diha sulod sa iyang kasing-kasing uban sa Ginoo. Kaya ang kasing-kasing manggod ni Maria mao ni kaning gi-describe diri sa atong unang pagbasa ug sa Magnificat sa ni Maria. Ningon man siya, magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo, ang kalag ko nagmaya tungod sa akong Dios. Pasabot, ang kinahilagman ni Mama Mary maoy gipuy-an sa Ginoo. Nyag naaga na siya mabati or masinati nga bati nga mga kasinatian, iya dayon ang dadon siyang kasing-kasing. Nya tuwa man dito ang Ginoo gapuyo, iya dayon ang i-surrender. Mao nang natuman gid ni Mama Mary kanang giingon bitaw ni Hesus, "Come to me all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Gilingi ako na imong tupad na kumusta man imong kasing-kasing karon. Pangumustaha ba kay kana bitang kanang kasing-kasing nimo nga masakiton nya, mag-enlargement na ka, mag-heart attack pa ka, stress baya ang dako kayong factor ana. Nya unsa man nga stress, kana bang naa kay bati nga mga pagbati, di maginakalikayan. Naay daghang bati oy, naong pa lang nimo, bati na gunadaan. So mabati gyud nya samot na iniglingi nimo anay imong tupad, naong pa lang daan, wa na ma-stress na ka. Nya ang ila pag yung binuhatan, ang ilang binuhatan, ang ilang mga gipangsulti, perting daghana. Nya kani pang ato mga failures, kaya di magita successful all the time. Bisag unsaon na itong paningkamot, shortcomings magyud ang moabot. Sakit kay na. Nya, og di ka kamao anang mo handle diha sud nimo, ma-stress ka, hangtod mamatay ka. Ana. So si Mama Mary, iya usan gipapuyo gyud ang Ginoo sod siyang kasing-kasing. Nya iya dayon nang hakoton ang tanang mga bati nga pagbati. Nya iyang ihungit ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mura mo na siya galingan ba? Iyang prosesyon. Bisag unsay imong isod, iyang prosesyon nya mahimo dayong nindot. Ang tanang bati basta imong i-surrender sa Ginoo mahimong nindot. Kay mao lagi na iyang saad. Cast all your burdens upon me, and I will give you rest. Di ba? Nya, unsa may nahitabo? Sa dihang nawa si Jesus, 12 anyos, wa mananghid, normal nga mga ginikanan, mabalaka, pero at the same time, masuko. Di ba? Labi na gyud tulo ka adlaw kang gasigig pangita, wa gid mo makit Basta lagi, unsa man yung bation, ikakita ninyo. Nya galingkod-lingkod na dahil dito sa kompyuteran. Unsa man inyong bation? Na si Mama Mary, nindot kay siyang approach. Nga naman, kay katong iyang tulo ka adlaw nilang kuyog-kuyog siyang bana nga si San Jose para mangita silang bugtong anak. Gasigi na siyang process. Sige siyang process. Wa niya hambina ang iyang kalagot. Karon ka lang makitaan ka na kung buang nga karon ka lang yan. Wa siya anak. Kita, para na mga asawa, mangita sa bana, magsigim nagyaw, yung masakpan talaga yung kang animal, kabantit, yung kanako. Anak, no? Muna ini kasakop na mo, blabok dayon. Anak. Dahil na. Pero si Mama Mary, samtang nangita sila, gasigi siyang process. Mausad si Saint Joseph. Anak. Pagkakita nila ni Jesus,
Unsa may gisulti ni Mama Mary? Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo, ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo. Nindota pagkasulti, no? Pero pagtubag ni Hesus, lami kay kumuton ang baba. Ambot gayong sa kani pagsulti dito, pero kung kita'y pasultihon ba, tanawa ang tubag ni Hesus, ha? Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi mangyud ko sa balay sa akong amahan? Still ikaw babingnon kasi imong anak ikakita nimo, nganong ngita mamunako nga wa di mo kibaw anhi man jud ko sa kompyuteran? Masa sulti. Nya 12 anyos, unsa may mo isulti ana? Abisan pag nigdako-dakong edad niya, moingon wa di mo masayod nga anhi man jud ko sa suyupanan. Unsa may mo isulti? O anhi man jud ko sa bilyaran, anhi man jud ko sa akong barkada, nya wa mananghid nimo. Hasta lagi makaingon niya ka usab rog tingog dan buanga ka kumuton ko ng baba nimo. Uli. Ana din ka, no? Pero tanawa, ha? Gidescribe git kani gituyo ginag-describe tingali. Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Human ana, wa nay sumpay. Ngano man, wa motubag si Maria sa gisulti ni Hesus nga siya mismo si Maria galisod pagsabot. Wa siya motubag diin man niya gihatag didto sa Ginoo nga naa siyang kasing-kasing ningos Maria, wa nako kasabot sa gisulti aning akong anak. Lami na kayong kumuton ang bakbaan ni Lord. Di biya na sala kanabitang imong isulti ngadto sa Ginoo, direct bas Ginoo ba ang mga bati nimong gibati? Di man na sala. Gitawag na siya og ventilation of the heart or of the soul. I-express nimo sa Ginoo ba pananglita ron nangabit imong bana yang lami kay patyon Lord, lami jud kay patyon may kayo iniguli ato lami kayong ihawon ka na bang panitan usa ang buhi nya human putol-putulon ana. Bisag anaon pa na nimong sulti, basta ang Ginoo mo imong giistoryahan, di na sala. Igo ra kang nagpahungaw. Ventilation of the soul. Ana. Pero kana nimo isultis imong tupad, moingon ka nga lami king patyon lami moingon sana sige bitaw mo ana mo sana nya di man nakamaong mo process, so man na siya power to process, to transform your negative emotion. Wa man na siya gahom ang tao, wa may gahom mo na nga kung magkunayb na mo nya magsige mo istorya sa inyong mga bati nga kasinatian against sa usa ka tawo, musangko ginas kagubot. Kaya di man na ninyo ma-transform into good. Ang Ginoo ra may makatransform sa pain into joy, sa suffering into happiness. He can transform even darkness to light and even death to life. Ingon ana ang gahom sa Ginoo. Muna didto iistorya sa Ginoo. Ako bitaw kana maglakaw ko, maingon ko, Lord, gamay jud ang halin sa raffle ticket. Unsa ka ni? Mo padayon pa ba ko ani? Unsa man ni? Ana. Nya mingon dayong Ginoo, ay padayon lang. Sagdi lang dog. Gamay kay halin. Mudaghan ra lagi na. Ngano man sad ni sila Lord oy nga sige man ta ning follow unta nako sila. Daghan naman ning nag-follow nako 200 pila na ni akong subscriber karon sa YouTube? 294,000 naman ta ni Lord. Mamalit lang unta ni sila og sagtagsa lang ka ticket. Ikaugma 294,000 na unta ang halin. Ngayon sa dang tubag-tubag mo sa Ginoo, ina naman Ginoo mo transform siya. Ayaw lang sad kay og mamalit na sila dungan silang tanan magkabuang sa mugdawat. Ana man sad. Onya og magsige nagpalit kada adlaw og tag usa ka ticket. Pila man ka tickets ang imong madawat ka kotog July 25. Ana,
Naku, perting dako Siya niya, unsaon na nimo? Isod sa na nimog malita. Basig isod sa na nimog malita, makalitan ka. Nya moingon day nang Ginoo, agda ko, ako'y magbuot, kinsay akong tandugon nga kasing-kasing. Naku niya ka nang nagsigilag simba, Lord niya, di gyud mo palit og raffle ticket. Ay siya, sagdi lang, ako ray mo silot, ana. Ayaw lang kag silot-silot diya. Unsa may silot sa mga tao nga dili gyud mo kuyog sa gustos Ginoo. Kana bang ang ilag yung kasing-kasing ang hugaw gyud ba, ang kalibutanon gyud ilang pangandoyon. Unsa may silot? Ang una gyud, mawagtang ang iyang kalipay. Ang kalipay mawagtang. No, sunod mawagtang ang iyang kalinaw. Sunod mawagtang ang iyang katagbawan, kanang gitawag og contentment. Og ang katapusang mawagtang ang iyang holiness, ang kabalaan. Mawa ganining duha nato, o kaning upat, kalipay, kalinaw, katagbawan og kabalaan. Mawa gani ni magpangita na ka og isupply. Og unsa may kasagarang isupply ani dayon? Aron malipay bisyo, aron malipay kwarta, aron malipay gahom, aron malipay honor. Unya kay di man na nimo makuha kay daghan man sang nanguha ana. Mao na nang himo na kag mga anomalya. Mao na nirong atong anomalya sa flood control, kaning atong anomalya sa kanibang corruption ba, nga trilyon-trilyon. Ang nagbuhat ani gikan sa executive department, sa mga appointed, sa mga naa sa congressmen, congresswomen, sa Senado, ang nana-involve aning tanan, pulos na sila nawagtangan sa relasyon sa Ginoo. Dili na putli ang ilang kasing-kasing, kay ang ilang mga kasakit, mga kaguol, ilang gihandol sa tawhanon nga paagi. Wa nila ba parang Mama Mary ba nga gi-surrenders Ginoo. Ana. Mo na silot. Mo nang luoy biyataning mga congressmen, kaning rong silang congressmen, mga senador, mga naas executive departments nga porting pangawat sa kwartas atong nasod, luoy na kay sila. Wa man gina sila masakpi, og di man sa gina sila masakpan, kay lahi man na silang style. Ang mo kontra nila, ang musulti nga sila mo'y utok, ila dayong pailag kaso, nga ila dayong ipapriso or ilang ipapatay. Hawd kay na sila? Hawd kay ba? Pahilumon ang musulti. Nga naman, di manggod na sila relax nga mo atubang sa kamatuoran. Basta wa na gani kay kalipay nga tinud-anay, wa na kay kalinaw, wa na kay katagbawan, wa na kay kabalaan, mahadlok kas kamatuoran. Gilingi ay mong tupad. Ing na di ka mahadlok ubanon imong buhok. Pangutan na. Ing na di ka mahadlok magnipis na imong kilay. Ing na ko no. Na di ka mahadlok lagom kay nang imong ngabil. Ana, daghang kay mahadlok ana oy. Mo na pakuluran dayong buhok, ana badlisan dayong kilay. Alak, mahadlok na sila sa kamatuoran. Adi di mo mahadlok sa iyong naong de. Congratulations. Mo na kana silang mga congressmen karon, kana mga senador, mga naas executive gikas presidente hangtod nga regyo sa barangay level nga mga executive departments, hadlok na sila sa ilang anino. Kana bang mga buangon diha ba? Hadlok na sila sa anino kay basin onyag masakpan sila. Mo na sige man silang paldo-paldo karon, siging paldo-paldo panatapin anay gyud. Klaro na kayong galawan ay matud pas Tagalog. Klaro na kayo ang galawan. Basta na gani mo sulti nga maoni sila nang ngawat aning kwarta. Ala dayon, sige yun. At takihon gyud maayo. Pero katong wa mo sulti, awa nay kaso eh. Kadto ding nilayat nga to speakas
nawa na mo tingog, awa na kaso, pero sa ato, announce dayon na anay kaso si Kuan, anay kaso, pagbalhin nga to speakers, hilaw na yon, wa na kaso. Ingon ana ang silot, mawa ang imong kalinaw, mawa ang imong kalipay, mawa ang imong contentment, ug ang imong kabalaan. Imagine ha, unsa kaluoy ang atong mga elected officials. Pagkadako sa gasas Ginoo nga gihatag nila. Ma-elected ka pagka-presidente, ma-elected ka pagka-senador, pagka-congressman, lipay kay ka, uy. Lipay maganinang ma-elected pagka-barangay kapitan. Bisan ganing konsehal sa barangay, mudagkot mangani na inig ka-elected, ana. Lipay kay na. Pero nganong karon di man sila malipayon. Luos man sila away. Mauna na ang silot sa ilang pagpangawat. Mauna na ang silot sa ilang pagsupak sa gustos Ginoo nga maputli ang ilang kasing-kasing. Bisag ka mo, kitang nanimba, bisag ka ni pangpari. Basta mo supak na kos kamatuoran, di na nakupuyan ang kamatuoran sa akong pagkapari. Magsigi na lang kong pangawkaw anang kolekta. Magsigi na lang kong pangita og mga kwarta og kalipay. Musamot na gyud hinoon, mag-anam na gyud kagrabe ang akong kagubot sa hunahuna, nga mismo ang akong kaugalingong kamatuoran nga pari. Mahadlok na kong muangkon nga pari ko. Kadaghan diya mga asawa nga mahadlok ng muangkon nga asawa sila. Di ba? Wa di ay. Wa. Naidaghan. At igbuwag na mas bana. Nga igbuwag ni mo sa imong bana. Muangkon pa day kang asawa ka na. Di oy. Di na ka muangkon. Unya unsa may kamatuoran ni mo sa matas Ginoo nga ikaw asawa. Si Maria wa mohunong sa iyang pagkaasawa o pagkainahan, bisan pagdidto na sa tiilan sa cross, relax sa kay Mama Mary. Nganuman kay ang iyang kasing-kasing na ay tinuod nga kalinaw, na ay tinuod nga kalipay, na ay tinuod nga katagbawan o kabalaan. Wa mawa nganuman kay nagsigi siya pakig-istoryas Ginoo. Sugod karon assignment, pakig-istoryas Ginoo ingna, Lord, pila ka ticket akong paliton. Kana lang sa assignment ninyo, pangutan-an Ginoo, Lord, pila ka raffle ticket nga gibaligyang Padersiano akong paliton. Okay ninyo? Nganong mura mamog mga patay? Unya sunod dayon og mopalit na ka pangutana, ikaduha tingaling assignment ingna mamaligya kog raffle ticket, Lord, o dili. Ganahan data ko mo baligya, pero uwaw man sad. Ingon din ang Ginoo, di ka ganahan magpakauwaw para sa simbahan. Ako bitaw sa una, bisag tagaan pa kog mangga sa akong mama or utanon kay ipabaligya sa eskwelahan, di gyud ko mo baligya bisag kanang bayabas, di gyud ko mo baligya, uwaw kaayo. Itong college na ko, naamang ginang mangga, namo dito. Di ko mubit-bit, uwaw kayo. Pero karon sige na kog bit-bit sa akong kanang puwa bitaw nga ikubag, nga naay raffle ticket sa sulod. Anya, nagi ko makitaan nga murag arang-arang, gani mga tao, nakupalit kag raffle ticket. Mupalit man sad. Ano ba? Asos, mura na karon og nanindag bingka. Sige, bit-bit, nana. Bisag pari, hagdon, pader, bangi ko ani pader. Naam sa mo bang pari, mutabang, pero ang uban sa ingon, napagay ko na kong project pader. Nako, sige lang, wa kay ayo. Adi sa kumuanay. Ako ra isultis Ginoo, Lord, wa man mo palit, Lord. Dito lang sa lain. Sige lang, bit-bit ba? So ay na ninyo, magpakauwaw ta para simbahan. Magpakauwaw ta para sa kaluwasan. Magpakauwaw ta para sa atong nasod. Magpakauwaw ta o magantos ta para mauswag ang atong nasod, dili mautot. Kaya kung magpakauwaw tang tanan para aning atong parokya, ang atong bell tower, sa mga hitabo, mahuman og mabayran,
Ang atong adoration chapel nga dugay na kay na natong gipangandoy mahuman og mabayran. Ang ato dihang bag-ong CR mapadayon ginagtrabaho mahuman pagyud unya mabayran. Ang ato dihang atubangan ng Walk of Apostles nindot kay na kay makapabalaan gina nato si kitag ampo diha sa mga apostoles kuyog ni Santiago atong patron. Mahuman sad na og mabayran og labaw sa tanan kaning atong lingkuranan nga nanay mga hapit na muyaka ang uban mahuman og mabayran sad. Ninduta no? Pero nagkinahanglan og putli nga kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nga andam musunod unsay gustos Ginoo. Dili pariha aning ato karong mga government officials nga nagpahimos maayo pero luoy kayo kay nganuman nagpahimos sila sa kwarta sa atong nasod pinaagis pagpangawkaw, graft and corruption, pero ang nawa nila mao ang kalinaw, kalipay, katagbawan og kabalaan. Luoy kay sila. Kita gikawatan si Maria gikawatan og anak pero nagpabilin ang iyang kalinaw, kalipay, katagbawan og kabalaan. If God is with us, who can be against us? The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Nindot no?